Taliwa sa grabing kainit nga nasinati sa nasod ning mga milabay nga buwan, kusog nga pag-uwan na atong nasinati dinhi sa Subo sa milabay mga takna. Nasayran gikan sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kun Pag-asa nga karong adlaw adunay low pressure area nga nasagpitan sa kadagatan sa Lagindingan sa Misamis Oriental. Sa mosunod nga 24 oras, ang LPA magdala og manag-umon nga kalangitan, dugdug og kilat, lakip na ang kusog nga hangin ug apil na ang hinay ngadto sa kasarangan nga pag-uwan, apil na ta dinhi sa Visayas. Gibutyag sa Pag-asa nga ang maong LPA posibleng ma-develop ngadto sa tropical depression sa mosunod nga 48 oras. Gani sa milabayng gabii ug sayo karong buntag, kusog nga bunok sa uwan ang nasinati sa Sugbo. Karong buntag, naabtan sa MyTV Cebu team ang paglungkab sa drainage area sa mga residente sa sitio Kalubihan sa Barangay Guadalupe, syudad sa Sugbo, aron malakayan ang pagsaka sa tubig baha nga moresulta sa pagsud sa tubig sa ilang mga panimalay. Ang driver sa motor nga si Rodolfo, ning saysay nga ni menos na gyud ang mga pasayro tungod sa padayon nga pag-uwan. Ay, menos yung kita kaya sige mag-uwan. Wakay uwan, natay mag-uwan. Wakay ba ni pasayro, nakay pasayro kay sige mag-uwan ko. Panay mo sakay pasayro, kadang padong na mauli, sugot na magbabasa. Aduna po'y pipila ka mga Sugboanon nga nakabati og alibyo sa ilang nabating kainit sa mga niaging adlaw. Mas maayong nag-uwan karon. Kunya dili sad mi gusto nga magsigin lang sa uwan ba. Panagsaan lang uwan kay tungod sa kainit sad ba. Mas okay nga giuwan sa siya kay ngano tungod sa katong init kay daghan mahitro. Mas layo sa tong giuwan. Sa posible pang pag-uwan, pasidaan sa katawhan nga magbabinantayon sa posibilidad nga kalit nga pagtaas sa tubig, pagbaha og landslide ilabi na sa mga dapit nga kanunay makasinati iniini. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.